Malampuson nga napusasan sa kapulisan sa Davao City ang duha ka armadong drugista human sa sagunsong bypass operation nga gilusad ning milabing adlaw sa malaglaing lugar sa syudad. Unang naristo sa mga sakop sa Santa Ana Police Station pasado alas 5:56 sa gabi si alias Jigger, 37 anyos, pintor nga taga Sitio Baybay, Barangay Leon Garcia, Davao City, kinsa nadakpan sa Purok San Vicente ug nakuhaan og mga putos sa gituhang shabu nga nagkatidad og 26,520 pesos subay sa standard drug price. Na-recover sab gikan niini ang usa ka unit sa .38 revolver nga pistola nga adunay sulod nga duha ka mga buhing bala. Samtang sunod na dakpan pasado alas 6:28 sa gabi si alias Abloy, 52 anyos, ug usa ka mamaligyaay og isda nga residente sa Purok 7, Bangkas Heights, Davao City. Naaresto kini sa susamang operasyon sa mismong lugar Pinoy-anan pinaagi sa mga sakop sa Talungo Police Station. Diin nakupiska gikan kaniya ang nagkatidad og 27,200 pesos nga gituwang shabu. Lakip ang usasab ka unit sa .38 kalibre sa revolver nga pistola. Unod ang tulusab ka mga buhing bala. Subay sa standard operation procedure sa kapulisan, susama silang gipaybalo sa ilang mga katungod. Dayon gipang paslak sa prisuan og pasakahan sa kasong paghisupak sa RA 9165 kun balaod batok illegal nga droga. Katropa, kaping healthy durig natatayan ng collagen ay mong gipangita mag Santon Gold Coffee Mix na. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropa ang gabalas, XFM